Ginoo nagatuo kanimo. Pabisan pa Ginoo sa mga tawo nga imong gitawag sa ilang kinabuhi. Imo usab sila Ginoo lagyan nga tapukon aning dapita kay makahiusa kami sa pagsimba kanimo Ginoo diya sa espiritu ug sa kamatuoran. We love you Lord. Bless the food, bless the body of Christ, and bless Lord God this fellowship. In Jesus' holy mighty name, amen. Amen.